everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Tinuod ba ang imong pagmahal kang Helena? Oo, sir. Unsa mo kamahal si Helena? Andap ko mamatay para niya, sir. Imo ba nang mabarugan ang maong saad, Lando? Oo, sir. Mahal ko kayo si Helena. O gusto ko nga siya ang ikauban ako hangtod sa akong kamatayon. Asa kutob ang imong pagmahal kang Helena? Wa kinikinatuban, sir. Unsay gibati mo karon para sa imong asawa? Dakong sayo pag akong kaminyoon ni Chuna, sir. Nahibaw ka gid ana. Sige. Tabangan ko ikaw nga makalingkawas ka sa imong asawa. Oh, ha? Ipaanular ang inyong kasal. Ako ang mugasto. Tinuod ka, sir? Imong ipaanular ang among kasal ni Chuna? O, dugay kini nga proseso, pero kinahanglan nga sugdan na karon. Sige, sir. Ako nalihukon. Tawgan ko karon ang akong abogado. Siya ang mutabang aron maanular ang imong kasal sa imong asawa. Salamat, sir. Salamat kayo. Alam mo mong cupcake man ah. Da, mutuo man ka anang Shane. Uy, wa man gyud na siya lami. Helena? Helena? Uy, ngano ka dong Lando? Ada ko ang ngisi Nga nang gipatawag man ka ni Sir Alejandro? Helena, tabangan ko niya nga maanular ang among kasal ni Chuna. Unsa? Ay, kung mauna, congrats daan ni mo dong. Mahimo lagi kong gawas nun sa di madugay. Kastuhan ni Papa ang pagpaanular ni Lando sa iyang kasal. Oh, may noon. Kay kung maanular na ang ilang kasal sa iyang asawa, magpagkasal mi si Lando. Mugasto si papa mo sa pagpaanular sa kasal ni Lando o siyang asawa? Mo kadi ako nabati, Mama. Ug lipay kay mga pagkagnaw. Ma, nganong may pahiyong ka man? May nahuna-hunaan lang ko, Shane. Unsa ka na, Ma? Ang asawa ni Lando, si Chona. Kinahanglang mahibawaan nato kung hain siya karon. Ha? Tawagan ko si Tito Franco nimo. Hello, Julia. Unsa naman? Patay na ba mo ba na? Wa pa, oy. Pero doon ako'y nahibawaan nga posibleng makatabang nato. Unsa ba ka? Pangitaa ang asawa ni Lando. Chona angan. Chona Narabe. Asawa ni Lando Narabe. O ganong ako ang pagkitao ng asawa ni Lando? Aron magamit ta siya nga musamok kang Helena. Unsa? Siya ang mupatay kang Helena. Ang asawa ni Lando. Ayaw tuod ka ng ideya na. Sige. Pangitaon ko ka ng Chuna Narabe. Buhata gid kutob sa imong mahimo nga makit-an nimo babayana. O lagi. Pero kung makalugar ka, pangita sa pagpaagi ka mahiluan ni mo diya si Alejandro. Ayaw ka balaka. Ako ni bahala ni Alejandro. Pero, dili ni mahimong dalion. Tungkol kay mura o gisikitan sa maayo ni Helena. Ayaw pa daw ka ng nurse yung banaw eh. So ka. Asawa ka. Ikaw ang mas may katungod ng masilpi kang Alejandro. Makigdungan na si Alejandro og kaon namong tanan. Maklisod ko sa pagbutang og hilo sa iyang pagkaon. Ilang, may higayon nga musipyat sila. Pero, dili mahimo nga ako ang mapasanginlan nga mihilo ni Alejandro. Si Lina ang angayang pasinginan. Kana ang paliwaan niya. Sige. Og ikaw,
pangita akatong asawa ni Lando. Abi ni mo, Helena, huwag kabutagan sa gibating kalipay karon. Pero, Lando, masugot kayo mong asawa nga maanular ang inyong kasal. Kinahanglan mo sugod siya. Pero, ang saan man kung dili. Helena, buhaton ko ang tanan nga makalingkawa sa akong kaminyoon. Maayo lang unta ko na, o yung mga babag. Di ko tugutan nga doon ay mubapag sa tong kalipay, Helena. Karon nga, mutabang na nato si Sir Alejandro, dako na og puruhan nga maanular gyud ang among kasal ni Chuna. Ugma, makikita na nako ang abogado ni Sir Alejandro nga mutabang nako sa pagprasis sa akong pagpaanular sa akong kasal. Pero, Lando, kinsa magid kang lalaki ka gusto mo suot sa akong bahay, no? Mailhan ra siya, Helena. Sa pagkakaroon, anhi ka na matug sa bahay sa mga katabang. Hello. Nanawag ko kay may lain kong isugo mo. May papangita ko mo bay. Chuna Narabi ang tibukngan. Asawa siya ni Rolando Narabi nga helper sa mga Aldimir. Kung imo nang madumduman ang iyang nimutangan, tawagan ko. Manang, nganong nagsigang suga sa bahay sa mga katabang? Ay, may balik baghigda diha si Lina. O ganun ibalik man siya. Nga doon na naman siya kapaulian. Gusto gyud siyang malibre sa kuryente ug tubig. Ay di masab maayo nga magpuyo siya sa bahay nga siya ra. Babae good siya. Unya, doon naman untay mulungkab siya ang bahay. May gani kay midagan pagkabati siya ang tingog. Hoy Manang, Ah, suod mangyud mo ni Anang Helena. Tambag gira ng babayana. Nga mo pahawa na lang din eh. hala ka diha. Ang imong banay sugua anak ma'am. Kay wa man ko'y katungod nga motambag anang dahili na. Kay gamit man kay na siya ni Sir Alejandro. Hoy gaga. Hatagan ko ikaw og dako nga increase kung mapalayas na nimo si Helena. Ay gi-increase naman ko Sir Alejandro ma'am. Unsa? Hangtod ka na. Gitrabaho na ni Alejandro. Aw, wa na tingali ka mo function isip asawa niya, ma'am. Bao nga siya na lang ang mibuhat sa tanan. ATM naman gani ko. Gikan nas opisina nga kong sweldo. Unsa? Alejandro. Alejandro. Unsa naman lang gi akong papel ining baya? Unsa naman sinahitabo, Julia? May reklamo ka na, sab? Gibati lang nako. Ngawa na ko'y gamit din he. Kay ultimo ang mga buluhaton sa pagsweldo sa mga katabang, imo namang gipabuhat sa opisina. Gusto lang ko nga maniguro nga mahatagan sila sa hustong sweldo o benepisyo, Julia. Pero, Alejandro, ako man ang trabaho. Pero wa ni mo trabaho Wa ni mo liho ka. Tungod kay Unsa. Tungod kay dili na ko ka-focus sa akong mga buhatonon. Tungod ni Anang Helena. Unsa magi problema ni mo ni Helena? Nagselos ko niya. Andam na ang banyo para sa mo pagkaligo, Sir Alejandro. Unya na kita magsulti, Julia. Maligo na ko. Magkuha ko glaing makabantay nimo. Kanang lalaki nga nurse. Si Helena ang gusto ko. Dili ko ganahan ng Helena nga mo imo atiman nimo. Musugot lang ko nga ilisa ni mo si Helena. Kung ibalik ni mo nako ang diary ni Silas, Julia. Unsa? Moboluntaryo ko sa pagbihat din ni ma'am. Kung imong iuli kang Sir Alejandro ang diary ni Salas. Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.